dinhi sa atong nasod nahimo ng pagya nga ang politiko kaluha sa korupsyon. Apan tinuod bagyod kaha nga ang mga politiko ray kurakot ato ng sayran sa Action Bisaya Special Report ni Andrea Patenya. Talk of the town karong panahona ang kontrobersyal nga pork barrel scam sa mga magbabalaod. Di lang sab ang PDAP sa mga senador ug kongresista sa kauluhan ang gikwestiyon karon, lakip na sab ang sa mga sugbuanong magbabalaod. Gawas sa pork barrel scam, nahimo sab nga sentro sa mga balita ang pagkasuspenso sa mga opisyales sa gobyerno sama ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia ug ang bag-uhay lang nga suspensyon ni Aluginsan Mayor Cynthia Moreno. Taliwa ni ining mga kontrobersiya, duna pa bakahay pagsalig ang katawhan ngadto sa mga opisyales sa gobyerno? Wala na. Kailangan mag-ibulsa ang tanan kwarta sa pundo sa mga tao. Ang maglisod na kay tungod na ubang opisyales pa nga dili kasaligan. Napoy kasaligan, napoy dili kasaligan. Maisip nga padayon ang People Power Revolution batok sa mga kahiwian sa gobyerno sama sa anti-pork barrel rallies ug bisan sa online revolution sa mga social networking sites. Apan sa gobyerno ra bagyud kaha makit-an ang korupsyon, wa bay kontribusyon ang publiko sa pagkatap ning maong sakit. Di ba kita guilty ni ining mga panghitabo? Ayaw lang, sir. Yeah. Tinira pang snack, sir. Sige. Sir, parin niya ka, sir? Oo. Sige. Ganahan ka padali, sir. Bandrid lang. Dali kung edad na pa ko lakaw. Sige. Ito na padali, sir. Bandrid lang. Dire dito. Dala, sir, tiyo. Nga dire mo kasama dire. Istorya, sana na to. Huy, tabangi ko, di ba namin igsuon sa kanang obo? Pwede ko patabang sa akong building permit? Sige, ako to, tabang. Sige, thank you. Kining tanan, maisip nga ginagmayng matang sa korupsyon, busa di lang ang mga politiko ang matawag nga kurap. As a priest, ang ako ginakita, ang atong pagkatapulan, sloth ba is a capital sin. Pananglit in just doing simple acts of good citizenship, from the very simple following traffic rules to paying our taxes. Dugang ni Father Jola nga di lang unta takutob sa pagsalmot og rallies ug pagpost og #AbolishPorkBarrel sa Facebook aron makabuot ang kausaban nga atong gitinguha. But as a nation, what could we do now? No? Of course, if we are just denouncing, kuwang man na, sayon man na mo denounce. We should also announce what can be done. Adunay panultihon nga nag-ingon nga sa di pa ka manaway sa ubang tao, gikinahanglan usa nga manamin aron pagsuta kung wa sabay angay nga ikasaway sa imong kaugalingon. Busa angayan untang mahinumduman sa tanan nga di lang ang gobyerno maoy gikinahanglang limpyuhan gikan sa korupsyon ug pagpanlimbong, kundi lakip na ang atong tagsa-tagsa ka mga binuhatan. Andrea Patenya, News 5.